Karon nagyug hapon nagpahigaw inspection si Governor Junjun Davido Vice Governor Agnes Magpali sa South Bus Terminal di nagpunsisok ang mga manguliay ngadto sa probinsya. Alang sa detalye dunay live update si Nico Sirino. Nico. Yes, Bob, nidagsa na mga pasahero nga manguliay sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya ug mga kalungsuran alang sa Semana Santa. Dinhi sa Cebu South Bus Terminal, sugod kaganihang udto, nag-abot-abot na ang mga pasahero nga mamauli alang sa Semana Santa. Ang biyahe dinhi paingon sa Southern Cebu, Dumaguete City ug Negros Oriental, ingon man pipila ka bahin sa Mindanao sama sa Dapitan City ug Zamboanga City. Sa kadaghan sa mga tao, gigamit na ang mga temporary waiting areas ubos sa gimontar nga mga tents tungod kay di pa sila diretso ma-accommodate sa passenger waiting area. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa terminal. Gipun-an na ang mga Blue Guards ug puwersa sa kapulisan ingon man sa Civil Security Unit o CSU gikan sa Kapitolyo. Ang LTFRB mi-set up sab og on-site application para sa special permits sa mga buses. Karong adlaw tulo ka mga buses ang ilang naisyuhan og special permit aron mulabyog og biyahe. Karong hapon nag-inspeksyon sa terminal sila si Governor Junjun Davido ug Vice Governor Agnes Magpali. Natagbaw hinon ang duha ka mga opisyales sa kahigpit sa security measures dinhi sa lugar. Ning Holy Week Exodus, base sa naandan, gilauman nga moabot sa 100,000 ka mga pasahero ang moagi dinhi sa terminal. Ning mga orasa, Bab, atol ipakita ang sitwasyon dinhi sa luyong bahin sa terminal, Bab. Kung inyong mabantayan, kinining vacant lot likod gyud sa passenger waiting area, gibutangan hinoni og ubay-ubay nga mga tents diri, Bab, aron proteksyon sa mga pasahero apan gumikan sa bulog ug sa gidaghanon gyud sa mga pasahero ning mga lugar midagsa na gyud ang mga tao ug mulikos na gyud ang linya sa mga pasahero nga una pa sila makasud dito sa passenger waiting area sa di pa gyud sila makaboard sa ilang mga sakyan nga bus. Aton hinabi kaganiha usa ka pasahero, Bob, gibutyag niya nga maalas 4 pa siya naabot dinhi, so abot na sa 1 hour and a half na siya nga nagpaabot apan di pa gyud kana ang iyang pagpinaabot dinhi gumikan kay musod pa gyud siya dito sa passenger waiting area, una pa gyud siya hingpit nga makasakay sa iyang bus paingon na sa iyang kaugalingon nga destinasyon. Kun udto, Bob, medyo init gyud ang sitwasyon dinhi gumikan sa haring adlaw apan may na lang kay kung iyarong mga orasa, Bob, medyo landong na og hamugaway na kining mga lugar alang sa mga pasahero. Pahimangno karon sa kadagkuan sa terminal sa tanang mga pasahero nga musayog yun musayod pagbiyahe aron nga di sila maapikihan sa ilang biyahe og aron di sa abtan sa bagang duot sa mga tao. Gilauman sa kadagkuan sa terminal nga karong hapon, karong gabi, ubak ugma sayo sa buntag yun ang peak sa labing daghan nga mga pasahero nga mudagsa dinhi aron mamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya alang sa Semana Santa. Mao kana ang latest gikan dinhi sa aton nahimutangan, Bob, sa Cebu South Bus Terminal. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live update.